Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan Pedro ug Benigna. Si Pedro ug si Benigna managsuon. Dulan usa ka gatos ka tuig ang nilabay. Nagtukod sila og Pinoy-anan alang sa mga hamtong nga nagkalisod-lisod o nagkinahanglan ng ayuda sa katapusang hinog nga katuigan sa ilang kinabuhi. Hangtod karon nagbarog ang institusyon nga ilang gitukod ug natuman ang ilang vision sa paghimong makalahutay sa maong institusyon. Sa daghang mga pagsuway, daghan kay nga mga kontrobersiya, nagpabiling nagbarog ang tigbayon, ang edipisyo sa ilang kamatinabangon dinhi sa Subo. Si Pedro mao si Don Pedro Cui. Si Benigna mao si Doña Benigna Cui. Managsuon sila nga mga negosyante. 5 silang silang managsuon. Si Benigna ang ikatulo, si Pedro ang kamanghuran, siya ikaunom. Sama sa karaan ng mga pamilya din sa Subo, ang mga laki ray gipa-eskwela. So si Benigna in town, wa pa eskwela ha. Ang mga laki ra, si Don Pedro ra, mo gipa-eskwela. In fact, si Don Pedro na naka-eskwela siya biya sa Kolehiyo de San Carlos, o nahimo siyang na-eskwela siyang abogasiya sa University of Santo Tomas, UST, ug nahimo siyang abogado. Pero si Benigna in town, kaya man pa eskwelahan, di ka mo mabasa, di ka mo musuwat. Pero, doon na siya gasa sa iyang photographic memory. Mahibong ko ng ilang mga ginikanan, si Benigna di ka basa, di ka suwat, pero magka-memorize sa tanang mga istorya sa mga makinaadmanon nga ilang mga bisita sa ilang pamilya. Maghisugot ko ng libro, ikaw mag-istorya, ma-relate ni Doña Benigna ang tanan niyang nadunggan, ang tanan niyang nahibawan. Pero nabantayan sa mga ginikanan nilang Pedro Cui o ni Benigna Cui, ang ilang Pinoy-anan diha sa Dansi Katuna. So kanang Dansi Katuna mo na Pinoy-anan nilang Pedro Cui o Benigna Cui. Ang nabantayan sa ilang mga ginikanan na si Benigna mo'y maayo kay negosyo. Amo tungod tingali ito kay isip gamay bata, magsunod-sunod siya sa iyang mama, asa iyang mama, niya iyang mama, ilang mama, aktibo kaayo ang papel. Wa say grado ang ilang mama, wa sad pa eskwela, wa isad ka mo musuwat, di ka mo mubasa, pero may nagda sa ilang negosyo. Unya si Benigna, kay sige sunod-sunod siyang inahan, mo labing suwito sa ilang negosyo. So pagka matay na in town sa ilang mga ginikanan, si Benigna na, mo nagda sa ilang negosyo. Tinaw na, ang babae way grado, di ka mo musuwat, di ka mo mabasa, mo nagda silang dako kayong negosyo. Si Benigna Cui, dili manigarilyo, dili manabako. Pero iyang napalambo ang ilang negosyo sa tabako. May kay siya manimhot og mga nindot nga dahon sa tabako. May kay siyang putanaw unsay maing klase sa mga tabako na iyang kapresyuhan og dako og iyang mabaligya ngadto sa ilang mga suki dinhi sa nasod ug sa gawas sa nasod. Ang tanang kita sa ilang negosyo, nindambo man pagayo buso pagduma ni Benigna, mo yung gigamit sa pagpa-eskwela sa iyang manghud na si Pedro. Kay determinado gid sila na si Pedro Cui makaangkon gid og kurso og motoy tuyo nga mahimo siyang abogado. Ug tuod man himog yung abogado, si Pedro Cui ni graduar siya sa abogasiya sa University of Santo Tomas. Unya ni balik siya dinhi sa Subo nga abogado. So nagsugod dayon si Pedro Cui sa iyang pagka-abogado, daghan kay siya kliyente, doon na siya gamay kay problema, di siya mangayo bayad. Ang iyang mga kliyente, iyang librehon. Unya, daghan man kay siya mga kliyente, ang iyang unahong pag-atiman, ang labing kabos ng mga kliyente. Muto na dungog to si Pedro Cui nga pro bono ang tanan niya mga legal services dinhi sa Subo. So daghan kayo mga kliyente, gidungog to siya may laking abogado, si Pedro Cui. Until suddenly, dihunong siya sa iyang practice.
So gipangutana siya ni Benigna, nganong di na mo ka mga abogado kadaghan na kinahanglan sa imong tabang? Ingon si Pedro Cue, di na ko ganahan mamakak. Mas Benigna, nganong namakak di ka sa imong mga kaso siya? Kaingon ako mamakak, namakak di ko. Kaya ang nakadiscourage di ni Don Pedro Cue, di na siya mga abogado. Kaya ang iyang katapusang kliyente, nagkatubang og kasong pagpatay. May kaya niya pagkalaban ang iyang kliyente na absoluto sa korte. Sus, pagkahuman kuno sa husay sa kaso, ang iyang kliyente na hubog na nabi man. Ako may patay ato ba? Pero akong gipakakan akong abogado, na absoluto mi. So, parte hugnuan ni Don Pedro Cue, sus, nahimo di siyang instrumento sa kadautan. Tiyaw na po, parte niyang laban sa kliyente kaya nakumbinser siya nga inosente ang kliyente. Mao man day mamumuno. So tungod ato yung tumdiom, magdingosyo na lang ko. So nihangyo siya ni Benigna nga, tudloan na lang siya ang negosyo. Of course, Pedro Cue, doon na exposure sa ilang negosyo sa gamay pa siyang bata din ni Subo, patabang-tabangon na siya sa ilang bahay. Sa dihan eskwela sa UST dito sa Manila, siya gihimo ni Benigna nga ahentes tabako nila dito sa Manila. So ilang mga kliyente nga taga Manila, si Pedro Cue mo makigsulti, si Pedro Cue mo makigsabot, si Pedro Cue mo facilitate silang shipment gikan o padung sa Subo sa Manila. So doon na siya ideya, pero gusto gid siya nga tuluan lang gid siya sa nitty-gritty na, sa detalye na gid sa pagduma sa negosyo. So ituluan siya ni Benigna Cue sa negosyo, giunsa niya pagpili ang mga maing dahon sa tabako. Susi Don Pedro Cue ang iyang nakamauhan sa abogasiya, iyang naeskwelahan sa San Carlos, iya manggigamit. So iya pag yung gi-enhance ang sistema, nanindot na kay sistema ni Benigna Cue. So naka-appreciate si Benigna kang bright man ay anang kumanghod. May mo sa di ka inis negosyo. So niundang naging siya pagka-abogado, nag full-time na siya ang negosyo. O niya, gawa sa ilang tabako, nang negosyo na sila og asukar. Dako kay ilang plantasyon sa asukar na sa nagkalilang mga lungsod din sa Subo. Des Marili, sa Dumanhog, sa Alcantara, sa Toledo, sa Karkar, askan daghanan nilang mga asyenda sa mga tabak. May kay pagkada nilang Pedro Cue o ni Benigna Cue ang ilang mga negosyo. Hangtod na nahamtong na sila, ipangutan na sila, nganong wa man mo magminyo? Kadaghan gusto magigminyo ninyo kay mga dato kay mo, mga buutan mo, dili man mo mga ngilad o mga taras. Ang sulti ni Benigna mao nga, ang sulti ni Pedro, wa ko magminyo kay nagpaabot ko ni mama. Iya man tutawag Benigna nga mama, kay nahimo man niyang inainhan sa gamay pa siyang bata. Eh, siya si Benigna may gitugyanan sa mama pag-atiman ni Pedro ilang kamanghuran. Kaya busy lagi ang mama sa negosyo. So napaabot ko ni mama na maguna og minyo. Motuwa siya magminyo kaya wa man minyo si Benigna. So gipangutana sa si Benigna, ikaw dunya Benigna, ano ka sa ganang minyo? Ingon siya, nagpaabot na sa kong Pedro nga may mauna og minyo. So nagpinaabotay silang duha. Unya hantod nalingaw naman sila sa ilang mga negosyo, wa na lagi sila mga minyo. So, sa ilang bay, ang ilang mga igsuon doon na may ilang mga pamilya, sila randuha nagpuyo sa ilang dako kay bay diha sa Dansi Katuna. Mag-atbang ra gyud ang ilang kwarto. Ang kwarto ni Pedro Cue dito sa kasadpan nga bahin sa bay, ang kwarto ni Benigna atbang ra gyud kaayo nasa silangan nga bahin sa bay. Unya, ang ilan na nabatasan nga magmingaw man silang bay, sila ra man duha. Ilang dasigon, ilang mga pag-umangkon, ang mga anak sila mga igsuon nga, ari diri puyo mo pila ka adlaw sa bahay. Mukuyog mo na mo, magkuyog mo na mo. So, magpuli-puli lang to ilang mga pag-umangkon o kuyog nila dito sa ilang Pinoyanan, sa Dansi Katuna. Ang mabantayan sa mga pag-umangkon na si Pedro Cue Kunosib, ig-uli, gikan sa iyang pagsusi sa ilang mga negosyo, ig-uli magdaog sinako nga prutas. Kung magda siyang mangga, usa ka sako nga mangga ang iyanda. Kung magda siyang chikos, usa ka sako nga chikos. Kung magda siyang santol, usa ka sako nga santol. So ilang gipangutana, iyo may tawag nilang Pedro Cue, iyo. Para asam ni kadaghanan ni prutas yo. Siya kanon na nato tanan. Kung di na mahurot, atong ihatag sa itong mga silingan. Pero ang rason di ay nganong sinako ang iyang paliton, kay makasugat na kuno siya maligya o prutas, maluoy man siya. Nga dugay kayo maglibot-libot sa syudad,
una mahurot ang prutas, iyan na lang Pacquiao. Unya, of course, ini Pacquiao, nitukar iya pagka-negosyante, makadaginot siya. Mas barato man ang presyo sa Pacquiao kaysa binuok. Plus, dali ra kay makapauli, doon na halin ang mamaligyaay, makahimo pa siya og lain nga mga panginabuhi. Sumusod iya. Unya, sulingaw kay ilang mga pag-umangkon. Kausa ilang pag-umangkon na kana bang kuan kayo, kana daghan kay ibang higala nang hambog ngayo, giimbitar ko yo, ugma. Nami merienda siya na yo, unya labi ko ng pagkaon kayo yo. Ingon ko sa pedo ko, unsa may pagkaon na giandam nila? Ay ang gididagi susyo, na sila lechon, na sila yemas, na sila kanang puto, na sila bingka, na sila basta gidetalye niya ang tanang pagkaon, na sila mga prutas yo, daghan kay mga prutas silang giandam na daan. So buntag mo ko sila ng istorya kaya nananggit nga waten sa party ikaw masapon pagkaudto ko no unahibong naman lang ang pag-umangkon ang tanan niyang gisgutan ng mga putahe mo may dias labisa mo giandam sa labisa kay ilang pagkaon subkaon ko siya maayo parte niya busuga susyo kalabian niya itong pagkaon niyo so ningon ko Don Pedro ko nga unya ayun na nagtambong sa party o ba kuyog na lang kanamon dire kuyog na lang, susi na mo sa among mga negosyo. So, mo iyang interaction sa iyang mga pag-umangkon. Until nga ni nagka-hinog ng ilang pangidaron, kato si Benigna Cui o si Pedro Cui, mga relihiyoso ito sila, manimbag ito sila duha. Tungod sa kadako sa ilang kita, wa sila mga bata, wa sila mga anak, ang ilang kita, ilang ihatag sa simbahan. Ang ilang kita ang buwana o na simbahan, ilang ihatag sa simbahan. Kunya aron di mangigi mga simbahan, ipuli-puli lang nila. Karong adlaw ato sila sa katedral. Sunod semana ato sila sa Santo Niño. Sunod semana lain na sang simbahan ang ilang hatagan. So ituno-tuno nila mga simbahan nga ilang hatagan sa ilang mga hinabang. Sulipay kay mga pari. Unya manglakaw kuno sila gikan sa misa o padung sa misa, makasugat gyud sila og mga tiguang ba. Mga hamtong nga nagpakilimos sa daan. So ilang hatagan og tabang, ilang pangutanon, hay man de imong mga kabanay, hay man imong mga bata, hay man inyong mga kaliwat. Yung kuno mga tigo, wa naman may mga kaliwat. Di man may taga Sugbo, di arami din nagpakilimos kay daghamang tao din ni Sugbo, daghamang kwarta din ni Sugbo. Hinaw dili may magutman din sa Sugbo. Suluoy kay sila sus. Unsa may ato mahimo ang pagtabang ani nila? So hapit kada adlaw, magkasugat sila og mga tiguang ba na mapakilimos. Moto nga nagsabot sila duha ingon si Pedro kay nga mama, iya matawag mama si Benigna. Wa man gid mga bata. Tiguang naman tadi na tamaminyo. Hay kay maayo maghimo tag proyekto nga atong matabangan ni mga tiguang. Ingon si Benigna, o sige, ikay mag-igo. Ikaw may abogado, ikay may suwito sa balaod, ipangita ko no diyan paagi. Aron nga makatabang ta. Pero, dili ta mutabang usa lang. Mutabang ta sa, unahin mo labing daghan. Dako man katigayunan, kining tanan natong katigayunan, di ba ni nato magbaon sa atong lubong, ato ning ibilin, ato ning itabang nila. Pangitag paagi diha, kung saon nga matabang na, matabangan sila. Usa sa gikonsulta ni Pedro Cui mao ang iyang parente sa by affinity, dili na by consanguinity, dili man ni Cui ang iyang gikonsulta si Dionisio Hacosalem. Na netong higayon na humana sa termino pagka-gobernador sa Subo. Kaya gobernador si Dionisio Hacosalem patanon kaayo 1907 until 1912. So nahumana ang iyang termino, niretiro na siya, di na siya mao yung mga ngilingigis mga politiko sa una, ikahuman nila sila pwesto, mag-retire sila. Di sila mo perpetuate sila kaugalingon in power. Si Dionisio na minyo manog Cui. Mao ning daghan kay ni Yutas Dionisio diya sa Dumanhog, mga yuta dis mga Cui sa iya ning asawa na Cui. Kaya mga Hacosalem dili pa ning una nakadunahan. Naminyo siya og Cui, umaw na nga daghan siya yuta diya sa Dumanhog. So giisip na lang siyang Pedro Cui nga ilang pariente iyang gikonsulta. Yung manlaki abogado man to si Dionisio Hacosalem.
So iyang giingnan nga tingali magtukod mo og foundation, magtukod mo og kanang organisasyon na binla ninyo sa inyong tanang katigayunan aron nga bisag mawa na mo sa kalibutan makapadayon pa siya sa pagtabang. So na-interest si Pedro Quy sa ideya. Kuan ba? Na kung saan nila wa na sila sa kalibutan kay hinong naman ilang pangidaron na makapadayon sila sa pagtabang. So namunsulta pa siya sa ubang mga higala niya. Hanto umul sila sa ideya, magtukod sila og facility. Karon gitawag na nato home for the aged. Kung atong higayon ng facility nga libreng atiman, libreng kapuy-an sa mga tiguang, nga wa nay mga pamilya, wa nay laing kadangpan. So motoy ideya ni Pedro Quy. So iyang gibalikan si Dionisio Cosalem, ingon siya tun ipalihog unsa may mga legal requirements ini. Kay kinahanglan nga kining atong donasyon ako ning ihatag ngadto sa gobyerno. Pero ang moduma ini ang atong pamilya. Ang pamilyang Quy mo'y moduma ini. Pero kanang dawaton is gobyerno aron doon natin proteksyon sa balaod na di kahilabtan ning atong facility padayon nga mo serbisyo sa labing na kinahanglan. So mo iyang ideya. So si Dionisio Cosalem mo inihimo sa draft. Paghimo siya og donasyon, si Don Pedro Quy o si Benigna Quy mo mga donors. Unya dawaton sa Philippine government ang ilang donasyon. Uban ang mga stipulations. Unsay mga kinsay madawat sa facility, unsay mga serbisyo sa facility, asa magikan ang kwarta sa facility, unsa ang pagsiguro nga magpadayon ang pag-function sa facility even after the death of the donors na silang Benigna Quy o si Pedro Quy. Ug tuod man ni atong higayunan na palaban sa si Dionisio Cosalem siyang suod king higala nga si Sergio Osmeña Sr. Atong higayunan sakop sa Senado si Sergio Osmeña Sr. So istorya sila ug naumol nila ang proposed bill. Doon ay balaod nun na ilang naumol na ang Philippine government mudawat sa donasyon ni Pedro Quy o ni Benigna Quy ubos sa mga kondisyon nga gitakda. Sa kinahanglan ang pamilyang Quy mao'y muduma. Kinahanglan mga tiguang na babae o lalaki ang makapahimo sa ilang serbisyo. O ang facility ilang tukuron dito sa lungsod sa Barili. Kaya sa lungsod sa Barili, nahimutang ang dako kanilang plantasyon sa tabako o sa asukar. Pasalamat ba nila sa Barili nga dito magikan ang dako kanilang ginansya sa ilang negosyo at ito nila tukuron dito. Nga mo serbisyo ang ilang facility sa Barili sa tanang mga tiguang, sa tanang mga lungsod, diin doon na sila mga asyenda o doon na sila mga negosyo. Monong naapil ang Karkar, naapil ang Tumanhog, naapil ang Toledo, naapil ang Alcantara o kasilinganan ng mga lungsod. So, samtang anday ang balaod nun sa House o sa Senado, kay bicameral naman ang legislature sa Pilipinas ni atong higayuna, gitukod na ang facility 1924. Sa ato pa, tangkod usa ka gatos ka tuig karon tuiga gisugdan pagtukod ang labing unang mga haligi. Sa karon ato nang nailhan nga Hospicio de San Jose de Barili. Nahuman ang building 1925. Pag 1925 napasar ang balaod, aprobahan sa House o sa Senado. Officially, gidawat sa gobyerno sa Pilipinas ang donasyon nilang Pedro Quy o ni Benigna Quy. Uban ang tanang mga lagda. Apil sa mga lagda nga ang tanan nilang kabtangan, tanan nilang yuta, ihatag nila sa Hospicio de San Jose. Ang tanan kita sa tanan nilang properties, sa tanan nilang real properties, sa tanan nilang mga negosyo, adto padung sa Hospicio de San Jose. O nga, kung mawa na sila, dumalahon ang Hospicio de San Jose sa ilang mga paryente. Ang musunod ng mga pamilya nga moduma sa Hospicio de San Jose, makahimo pagpalabo sa ilang kaptangan, pero dili makapamaligya sa ilang mga yuta. So, na yung mga naanas balaod. Hindi na malalis. And I think maunay rason nga nung hangtod karon nagbarog ang Hospicio de San Jose de Barili
usa ka gatos ka tuig na human siyang pagsugod pagtukod, officially ni open sa publiko 1926. 1926, usa ka tuig human dawata sa gobyerno sa Pilipinas ang donasyon ni Pedro Cui o ni Benigna Cui. So ang ilang ideya nga magparehan sila sa pagtabang bisan wa na sila sa kalibutan natuman tungod sa hospisyo ni San Jose de Barili. Pero na-surprise ako, daghan kaayong mga panghitabo din sa Subo na na-appeal si Pedro Cui. For example, sa gubat sa 3 de Abril, nidaog silang Leon Kilat ug ang mga katipunero din sa Subo batok sa mga katsila. Pero nilungtad lang pila ka adlaw ang ilang kadaugan kay niabot ang reinforcement ng mga katsila, gipang dakop ang mga Subuanon nga ni-appeal sa maong gubat sa 3 de Abril. Munang gitawag na karon ang MJ Cuenco Avenue na karon gitawag na sa una og Calle Martires o ang tibok nga I think Calle de los Martires, Street of the Martyrs. Kay diha patya ang tanang mga Subuanon o mga katipunero nga nadakpan sa mga katsila na naapil sa gubat sa 3 de Abril. Pero dili tanan ang gipatay. Ang ubang naapil sa gubat gipriso. O usa sa gipriso si Pedro Cui. So kinis Pedro Cui, dato kayo, daghan kay kwarta, pag alsa batok sa mga katsila, ni apil siya alsa. Batok sa mga katsila, matong gidakop siya. In fact, si Pedro Cui, usa sa duha ng katapusan gi-release sa Fort San Pedro. Kanang Fort San Pedro manoy prisuhan sa mga katipunero sa una, mga kaaway sa Espanya anak maprisuhon. Pagbiya na sa mga katsila din Subo, katapusang ilang gi-release gikan sa Fort San Pedro si Julio Lorente o si Pedro Cui. Sila last two prisoners nga gi-release. Dayo biya sa mga Amerikano din sa Subo. Of course, gawas na ang Subo gikan sa mga katsila. So kadto si Pedro Cui, bisan sa iyang wealth, bisan sa iyang kadato, bisan sa iyang kamakinaadmanon sa negosyo, aware siya sa mga kausa sa iyang panahon. In fact, si Pedro Cui, sa panahon sa mga katsila o sa mga Amerikanon, itudlo to siyang usa sa mga huwes. Wala siya mag-practice abogasiya, pero in recognition sa iyang dako nga contribution kay generous mga ito siya mga government projects, gitudlo siyang huwis, mutabang siya husay sa mga kaso, sa mga kontrobersiya diri sa Subo sa ilang panahon. Wa magdugay, human natukod ang hospisyo ni San Jose, namatay si Pedro Cui, 1926. Sa unang tuig sa operasyon sa hospisyo ni San Jose, namatay si Pedro Cui. Pagkamatay niya, nipuli si Benigna Cui, isip administrador sa hospisyo ni San Jose. Usas na panidaan ni Benigna Cui nga ang kondisyon sa balaod na ang ilang mga pasyente sa hospisyo de San Jose na magikan ra sa Barili, sa Dumanhog, sa Carcar, sa Toledo, sa Alcantara o sa uban ng mga lungsod, gamay ra kay ilang mga pasyente. Dako kay ilang facility, pila ba yan ang buildings sa hospisyo de San Jose. So, ingon si Benigna, ato ni palapdan. Bisan taga diin sa Subo, atong dawaton diri sa hospisyo ni San Jose. Later on, wa pagin matagbaw si Benigna ng gamay gyapon ilang pasyente, hasta ang tagagawas sa Subo. Kung diha karon sa hospisyo ni San Jose, na diha taga Bohol, na taga Leyte, na taga Negros, na taga Mindanao, na taga Luzon, ngayon gidawat diha. Basta ang kondisyon lang, sa 60 pataas ang Panginoon, way sakit nga mananakot. Maura na ila. So di sila mudawat og sang lahon, di sila mudawat og dunay TB kay mga matay. Ang ubang mga pasyente di matakdan sa mga sakit. Bisag unsay sakit basta di lang mananakot, ilang dawaton. Diya sa hospisyo di San Jose. Diya libre tanan. Libreng tambal, dunay doktor, dunay nurses, libreng pagkaon, libreng sinina, libre tanan. Nila mga Panginoon, libre sapatos, libre chinilas. Kung mupauli sa ila kay muduaw sila mga paryente, ang hospisyo di San Jose pa mopliti. Mo provide og transportation nila. So hilabihan kanindot sa serbisyo diya sa hospisyo di San Jose, mainly tungod sa income sa mga yuta ilang Pedro Cui o ni Benigna Cui.
namatay si Benigna Cui 1929. So 3 years man namatay si Pedro Cui, namatay sab si Benigna Cui. Ang nahimong administrador si Dionisio Hacosalem. Ug sa ako pagsubay sa kasaysayan sa Hospicio de San Jose, si Dionisio Hacosalem Renan Cui na nahimong administrador. Before him and after him, pulos na mga Cui ang nagduma. I don't know, pagbasa na ko sa balaod, wa man specify sa balaod nga lalaki ra mga Cui ang makaduma, pero si Benigna di ba ito laki? Unya dili ra sad mga Cui kay si Dionisio Hacosalem dili ba ito Cui? Pero sukad adto pulos na mga laki nga mga Cui ang moduma sa Hospicio de San Jose. I think ilan ang lagda sa administrasyon sa San Jose. Ang preference nila lalaki nga Cui na doktor or abogado. Mo'y muda sa Hospicio de San Jose. Laing probisyon nga talagsaon, naagi nas balaod. Ang Hospicio de San Jose kinang dunay tulo ka scholars. Usa ka scholar babae o lalaki mo eskwela o medisina. Ikaduhang scholar babae o lalaki pero kinang estudyante sa Colegio de San Carlos karon University of San Carlos mag-eskwela og pharmacy. Ikatulong nga scholar babae o lalaki patiwason nila high school. So kana tulo ra ka scholars. Unya naa sa balaod di mabakante. Inigraduar sa eskwela medisina, dawat og laing scholar para medicine. Inigraduar sa eskwela pharmacy, dawat og laing estudyante para pharmacy. Igraduar atong high school, dawat og laing scholar. Pero tulo ra ka scholars sa Hospicio de San Jose. Ug kana in perpetuity na, hangtod na sangtod. Kaya ang termino sa Hospicio de San Jose, hangtod mo sangtod, indefinite. Hangtod doon na pa'y kwarta ang Hospicio de San Jose, hangtod doon na pa'y income ang mga yuta o tanang katigayunan nilang Pedro Cui o ni Benigna Cui. O nakalikli ko sa kadaghan ang kaptangan ni Benigna Cui o ni Pedro Cui. Sa dihang ang maguwang ni Iris na si Jay, nagkatrabaho sa Hospicio de San Jose. I think nahimo siyang assistant sa administrador ng mga Cui. Kaya suod man kayo ni mga Hacosalem o mga Cui. Tungod din doon Dionisio Hacosalem. Magkahinumdum ko ni Aning Jay Hacosalem, kapatay naman ang maguwang ni Dr. Iris. Di dako kay sunog sa Dulo Fatima. So sige mi cover sa dako kay sunog sa Dulo Fatima sa amot ni YRF bako ato ni YAB nako. Kitaugan ko na yung paghuman na mong coverage ali. Kanang nasunog diya sa Dulo Fatima ato na ali. Yuta ni Pedro Cui o ni Benigna Cui. Ipaabangan lang nila o mga ipapuyan man nila o mga pamilya o nag-abang nila. Pagkahuman katong lunok dahili sa yuta bitaw dili kadto dahili sa yuta daghan kay nangamatay kadto katong dahili sa yuta sa naga nga dugay kay nahuman ilungtad og pila ka buwan. Gitawgan sa ko ni Jay Shelley ato na kang Don Pedro Cui na o kang Doña Benigna Cui ng yuta nga ginahilian diya sa naga inakalapad ang yuta sa ni Pedro Cui o ni Benigna Cui. Daghan kay mga kaso nga gipasaka batok o gipasaka sa Hospicio de San Jose tungod sa daghan kay mga kontrobersiya nga nitumaw sa pagpanligid sa katuigan. Usas mga kaso kadtong land reform gi-cover sa Comprehensive Agrarian Reform Law ang yuta sa ni Pedro Cui o ni Doña Benigna Cui. So gi-question sa Hospicio de San Jose, nilingig man nila mga abogado, mga almasi biyan mga abogado sa mga Cui. Gi-question nila nga dili mahimo nga kuhaon ninyong yuta kay ubos sa balaod dili mabaligya ang yuta ni Pedro Cui o ni Benigna Cui. Unya kun inyo kuha og land reform mura nagbaligya, mura nag force sale. Kay inyo mang bayaran ang yuta. Mando pas balaod nga dili mahimo. Susang kaso ni abot ngadto sa Supreme Court. Ang desisyon sa Supreme Court nagkanayon nga kadtong balaod nga nagtakda nga dili mabaligya ang yuta sa mga Cui considered repealed to sa Comprehensive Agrarian Reform Law. Kay specific man kayo ang Comprehensive Agrarian Reform Law nga way bisag charitable institutions dili exempted sa agrarian reform. So doon yung mga yuta si Pedro Cui si Benigna Cui nakuha gyud sa Comprehensive Agrarian Reform Law. Laing kondisyon sa balaod na talagsaon, kinahanglan minimum dunay kita nga tunga sa milyon ka pesos. Tunga sa milyon ka pesos na income ang Hospicio de San Jose aron makasustain sa iyang operasyon.
na kung doon na po ni sobra nga income ang Hospicio de San Jose, mahimong mamalit og yuta, mahimong mamalit og buildings, pero ang kita aron maduga pagid sa kita sa Hospicio de San Jose. So ngadto lagi sa Hospicio de San Jose tanan ang kita. Mao na nga ang mga kwi na of course na ay mga parinting nga dili kayo maayo og tuyo, ni suway og sabotage balaod, pero klaro mungod kay balaod na dili mabaligya, dili mahilabtan. Ang tanang kita sa kabtangan ni Pedro Cue o ni Benigna Cue at turang yun sa mga pasyente sa Hospicio de San Jose. Na by the way, kining tanan nakitaan ning daan ni Pedro Cue sa kamaayo niya nga abogado, nakitaan ning daan. Sungog si Pedro Cue sa iyang kaubang mga abogado sa patanon pa siya. Dili na patanon, katubang wa na siya maminyo. Ingnan siya nga, Don Pedro, kay Don Pedro na may ngani ato, pati naman niya natua. Ikamatay ni mo Don Pedro, pati gubuta sa imong mga pangumangkon, sa imong mga igsuon, sa imong mga pariti, ilugan ng imong katigayunan. So kay imong Don ay, magbugal sa mo. Kamay na mong relasyon sa akong mga parenti, siya karon kay buhi pa man ka. Ikamatay ni mo, tanawa. Kagupta ng imong katigayunan. Ilugan na. Kaya wak man kay mga anak, wak man kay sumusunod. Kung dito na-realize ni Pedro Cue, tinuod no? Kada kong gubot. Kadaghan akong yuta. Kadaghan mag-ilog, maibong sa kong yuta. So nasulbad at tanan. Pagtukod niya sa Hospicio de San Jose. Karon way mag-ilog sa katigayunan. Kay ubos sa balaod, tanang katigayunan ni Pedro Cue, ang tanang kita padung sa mga pasyente sa Hospicio de San Jose. Naasab sa balaod, kung dako na kay kita ang Hospicio de San Jose, sobra na kay sa operasyon, palapdan ang kapasidad sa Hospicio de San Jose aron maka-admit sila og dugang mga pasyente. Abot doon na ba'y institusyon na sama ka manggihatagon, sama ka malampuson, sama ka hapsay ang operasyon sa Hospicio de San Jose de Barili. Doon na po'y nakitaan na laing Home for the Aged Foundation sa gisponsora ng usa ka politikanong pamilya din sa Subo. Haskang luya. Kana bang gamay na lang kayo ang suporta, basic na kayo na pasayloas mga nangaon karon, manimaho na usahay ang Home for the Aged. Di na maayo ang maintenance, kana bang lahi jud kay sa Hospicio de San Jose nga libre tanan tiyaw na. Ug kining tanan nalantawan niya ni Pedro Cue og ni Benigna Cue, kapin usa ka gatos ka tuig ang nilabay. Sila nagplano pa sila, nagunahuna pa sila unsaon nila nga makatabang sila sa mga hamtong sa mga tiguang din sa Subo na labing kabos, labing na kinalawan ang ito ay laing kadampan. So, kung hain maron mahimutang si Pedro Cue o si Benigna Cue na langgit yun dito kay kabuutan sa managsuon, I think tamis kay ilang pahiyog na magtanaw karong tuiga, tangkod o sa kagatos katuig sa ilang pagsugod og tukod sa Hospicio de San Jose, nagpabiling buhi, nagpabiling malabuon ang Hospicio de San Jose. Naasab sa balaod, kung magkagubot ang pamilyang Cue, wa na'y makaduma sa Hospicio de San Jose, ihatag sa Simbahang Katoliko. Ang Simbahang Katoliko, mao'y mamahimong beneficiary, mao'y mahimong sumusunod. Ubos sa balaod sa Hospicio de San Jose. Kung na po hagit ngadto sa mga Cue, pa-eskulahan ang inyong mga bata o abogasiya or medisina aron mo qualify na umaabot ng mga administrador ug hidaot magpabilin sa mosunod nga katusang pagkakatuigan ang Hospicio de San Jose. Kanindot sa binhi sa pagtabang nagibilin nilang Pedro Cue ug ni Benigna Cue, naggawas nga nagpabiling buhi ni samot paglambo ug daghan na intawon kaayo ang mga kinabuhi nga nahikap, daghan na kayo mga kinabuhi nga naluwas, daghan na kayong mga hamtong na napahimutan sa niaging usa ka gatos na katuig. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Pukira Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilong-kilong. Daghang salamat CB Girl sa imong pagkuyog sa itong programa karong hapon na sib ha. The Bing Bing Girl. Oy.